Wala kay balong ang ato nang gitudo sa ilaha. Rated SPG. Imot mo niya kay buntag na. Kuyapan! Kani mangkot sila, manag-uyab ni. Kani na ko sa lalaki, wala si kay balong niya kagana na iyang uyab kung may aswang. Ungo ba? Ungo. Oo. Karon, lingon ang babae, ayang uyab babae ka. Uli na ganggay. Oras na mo, di nalibog ang usa ka aktor na usa na oras na. Oras na daw kay malakaw na mi sa akong inahan. Karon ningon ang lalaki pasagdi ng inahan. Aswang gyapon ng inahan kay ningon mang babae nga manglakaw na mi sa akong inahan, malayog sila padulong. Karon ningon ang lalaki kung pasagdahin lang inunan kung asa ang destinasyon, magkuyog lang ta. Lingon ang babae nga, naman ko'y grapa din pang magnos food. Kaya anong mapil ka, pag ikaw lang layog na ta dito. Kuyapan! Lingon, sige, larga na. Pag ako dito sa kawanangan, lingon ang babae nga, musinggit ka para dili ta mahulog. Niabot man ang parang nagtariki yun sila. Wala sila kasabi na nahulog. Nagkahulog dito sa kabananaga. Anong pambot? Pambot. Oo, mananagat din daw. Muna-muna kayo lang para rin suga. Oo. Di ko na parang ginukayat gikan sa langit. Grabe ang alasan. Gising! Gising kita. Dito kita ko sa usa ka sumayanon. Parti kita daw. Hadlok ka sa mananagat nga. Nanong dili man nahulog sa tubig. Kada kung ako malaglugar ang dagat. Nakasinggit dito sa ginukayat dito sa langit. Grabe mga paghitabo, di ba? Tunong din siya. Ito yung siya. Kini mga bata, mga sa hindi na ito mag-control. Wala kay balong ang ato nang gitudo sa ila. Hawa din nila mapaminaw kayo. Lingon sila nga, masuruyo na to. Kaya inabuhi lagi. Negosyong gamay. Pero dili day maayo kay wala mapaminaw dito ang bata dapat ipadumugin nimo sa mga bata nga mo na mga ipangalan sa imong pagkaon nga gisuri sa matag kadlawon kay pag inabuhi pa na ang limo ang gihimo internet na isulig ang mga bata nga isuroy niyo nito sigit-sigit mo kay daghan imong mata Himo! Diyo dapat ibos mo diya kay buntag na ang ginoo sa mga bata ibos mo diya kay buntag na Kuyapan! Mga ka mga ka mga tao sa usa itaw ng bata ka ibot mo diya sir ibot mo diya Kuyapan! ibot mo diya man kay buntag na Ibot! Ibot! ibot itaw nakatawa itaw ng mga kasilinganan itaw nagi suruyan sa pagkabataan mo din ang mga ibos ibot mo inabutang ino kalito mga bata Okay na.